Uli, tamo bakay. Ano si ate kay galit kate? Oh, pila bigay. Na, traveling ko na na ida. Kalikod. Piling ko na pila meron dinili. Awit din sa ni mawaka. Wala sila usa na. Nawa kay. Nawa. Ubay, kawa dai. Una nang banding-banding ni guys sa mga beach W. Gamit diri sa hagna guys, kauban nila. Nindot kay ang hagna karon guys kay daghan kay mga decoration. Nagkalain color sa mga decoration guys. Kaha kay doon naman ang Pasko. Bibo ng ilang lugar ani guys. Maligaw na kay mo mga mata nga magsudong sa mga nagkadaiyang mga dekorasyon. Atong makita guys. Linaw ug hapsay kaayo ang ilahang area guys. Dinili. Di sa kumay. Sure ba? Lagi, di sa ko kay. Dili na ko mura sa gunay. Sakto na lamang. Mukha ka sakto? Ako lang ko sakto be. Isa mo supleng. Sakto ra. Sakto ra. Sakto. Buwan lang punta, murag makalis o litro na. Mo gani kay makalis. Dili Ako man sa mga paniod to guys, nagsuroy-suroy may aning sud sa merkado sa hagna. Banding-banding mi guys. Ang uban ani guys nang hingi ki pa. Tung kay bago pa lagi mi naman og kaon. Nag silip-silip pag mi guys sa ilang mga palitunon. Ang among kauban ani guys si Ma'am Del Manhares. Si Dina, si Roberta, si Myra, si Bim, alingaw po ni kayo mga babayhan na kay kung imoy kauban. Kay mga hiluman man. Nananghin di ani si Ma'am Dil nga budol siyang apo ngadto sa may area. So wala lang may makuyog ni Ma'am Manharis ani guys kay naglain na laman mi. Kaya man po may katultol sa dapit nga iyang giadtuan. So siya ang nagpadayon guys. Kami nag-standby rami diri sa atubang sa may merkado. Nindot pupuntaan ilang merkado gay hapsay hinlo. Way kagulian guys. Ug ato sa makita guys ang sign sa Kalamay anang dapita guys. Kay kanang dapita guys nga naman dyan Kalamay country. Baklay namin ani guys. Sama sa gyapon bibo. Tungkol kay ang mga kauban mga hilumon man, mga tawa pud mi ani guys. Baklay mi ani. Arang inita. Bisa unsa ka gwapa guys kung init jud mamaot jud ang naong.
Pasos ang paglakaw ani arang inita lagi. Namaunay nami ani guys, pero wa nami ani mag-usa. Mura kami na lamang si Ma'am Dear ani nag-uban, kay to pa man sila sa awahe. Nilabay nami ani guys, so gawas nami sa merkado. Ato makita guys ang kanindot sa view sa hagna. O ganing time mga guys, akong humano ning ako ang pagpasira pa ninyo guys. O ako mo ingon, bye-bye!